Maing bundag sa matag usa. Di pasalamatan ako ang Dios sa iyang gugma ug kaluoy sa kinabuhi. Busy kay ang life igsuon. Buntag ihatod ko ni pastor sa Panabo niya, balikon ko niya pagkahapon. Kagabi alas 10 na minaabot. Nya ang akong wali gina-review nako dito sa Panabo. Pero dili man gyud mao ang ipawali sa Ginoo. Nag-study na pud ko kagabi. Natulog ko alas 2. Grasya sa Ginoo igsoon, ang akong tulog sa isa kagabi di jud siya kaabot og 8. Sukad nga nagsugod mi og business akong anak sa Panabo. Karon mag-open na pud siya og karinderya tupad sa iyang hardware. Akong giampo sa Ginoo nga ang akong gugma sa pagpangalagad magpabilin sa akong kasing-kasing. Kalipay gyud nako igsoon nga ang akong life mahimong kabahin sa pag-share sa iyang pulong. Desire nako sa una sa gamay pa ko sa dihang teenager ko, Bible preaching mangyud ang akong nadaugan sa amo ang church. Nalipay ko nga, nagamit ang akong kinabuhi, natyud ko'y kalipay sa pag-share sa pulong sa Dios. Bisan in times of jeep, in times na mahimamat na ko ang isa ka tao, mag-share ko og word of God. Wala jud ko'y mahimo, Lord, ako jud ang magwali, pero pinaagi sa imong tabang, makaya na ko ni. So ang akong wali karon about sa kabalo ba mo unsa ato ang kinabuhi diri sa kalibutan? Nganong gipakatawo ta? Sayod ba mo? Pagkatawo sa bata, unsang himuon sa bata pag matawo siya? Muhilak, di ba? Paghilak sa bata, makatubang siya og mga circumstansya sa kinabuhi. So ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, lumalabay lang ta. Unsa lang ta, temporary ra ang kinabuhi. Unya, dili ta taga-kalibutan. Mao na siya akong wali. Life is journey. Mao na ang title sa ako ang wali. So, magbasa ta og teksto karon. 1 Peter chapter 2, 11 to 12. Nag-ingon diri ang pulong sa Dios. Mga igsuon, naghangyo ako kaninyo, ingon nga mga dumuduong ug mga langyaw, niining kalibutan na ayaw kamo padaog sa mga lawas nung kailibgon, nga kanunay nakig-away sa inyong kalag. Pagbinuutan kamo sa inyong pagkinabuhi, tipon sa mga dili magtutuo, aron kun kamo, dauton nila makita nila ang inyong mga maayong buhat, ug magdaig sila sa Dios sa adlaw sa iyang pagbalik. Magduko atong ulo, ipiyong atong mata, magampo ta, ampuan nato ang pulong sa Dios. Father God, in Jesus' name, salamat Ginoong Hesus sa usa ka pribilehiyo nga ma-share ang imong pulong o Dios. Gamita lamang ako isip tigpamaba, Lord. Lord, akong pangayoon ang imong balaang espiritu makiguban ka namo o Dios. Wala gayud ako'y mahimo kung wala ka. Tabangi ako sa pagbatbat sa imong pulong. Abrihi among kasing-kasing, huna-huna, ug bisan pa man ang amo ang dalunggan nga espiritual nga ikaw o Dios mamuhat, ikaw makapenetrate diha sa among kinabuhi. Lord, among isalig kini nga pulong o Dios nga amo kining masabtan o Dios nga ang among kinabuhi temporary lamang niining kalibutana. Lord, among pangayoon ang imong giya, among pangayoon ang imong balang espiritu makiguban kanamo o Dios. Akong isalig kanimo ang tanan, himuon lamang nako ang akong pinaka-the best. Ikaw na ang magdungag sa akong mga kakulangon. Salamat Ginoong Hesus sa imong pagabuhaton. Dalaygon ka in Jesus mighty name we pray. Amen. Palakpakan sa nato ang Ginoo igsoon. So ang akong tema about kini, life is a journey. Ang kinabuhi usa ka biyahe. Mao na siya ang pasabot. Dinhi sa kalibutan nagbiyahe ra ta, dili ta taga kalibutan. Atong citizenship is heaven. Kinsa man gusto nga pagwa na ta diri sa kalibutan langit atong puyaan. Gusto ba mo? Ako gusto ko. Mo na maningkamot ta igsuon. Adunay preparation. Kining atong gibuhat diri sa kalibutan karon nga mabisita sa mga panginahanglanon nato sa matag adlaw. Aduna kini purpose. Tungod kay nagprepare ta sa ato ang panginahanglanon sa atong pamilya. Dili man good kailangan maglingkod lang ta para makita ta og kwarta. Mangita gyud ta og diskarte nga diniyos. Dili pareho sa una sa dili pa wala pa tagiluwas. Dali ra kay ta kakitag diskarte.
kanang atuang sariling diskarte. Pero sa diyang giluwas na sa nata sa Ginoo, Diyos nun naman nga mga diskarte ang atong ginahimo. Mo nang ma-feel nato ang kalisod. Pero nasayod ba kaigsuon nga gitry lang na siya sa Ginoo tungod sa atong journey. Ang journey manggod nato dili dire sa kalibutan. Ang atong journey mao ang langit. So aduna tay mga butang nga himuon para iprepara nato ang atong kinabuhi. Matag usa ka nato di ba pagkatao sa bata, muhilak siya inigawas gikan sa taguangkan siyang inahan tungod kay magatubang siya og mga circumstansya sa kinabuhi. Ingon pa sa usa ka preacher, ang bata mataw sa kalibutan ang kantidad ana milyon. Nganong milyon? Dili basta-basta buhion nimo ang usa ka bata. Paeskwelahon nimo pag mudako na siya. Pagkataw sa bata, imuha na siyang atimanon. Pag mudako na siya, paeskwelahon. Human, gawas nga imo siyang paeskwelahon ang iyang mga panginanglanon nga mga sanina gikinanglan nimo na sa imo ang usa ka anak. Milyon ang kantidad sa usa ka bata o more pa sa milyon. So, gikinanglan nato ang preparasyon ni ana sa matag adlaw. So mabuhat nato na siya pinaagi sa tabang sa Dios. So kung mo travel ta, diri kinsa na naka-experience ka nang mag-travel ta didto adunay destinasyon. Mag-travel ta naa na siya pagadalahon. Natay i-pray para sa atong kinabuhi. Kung mag-travel ta, ang atong i-pray para mapa. Una na kong punto mao ang mapa. Ang mapa nato sa kinabuhi, isip Kristohanon, kani ang atong Bible. Mao ni siya ang mapa sa atong kinabuhi. Diri ta badlungon, diri ta tudluan, maupod ni siya ang suga sa atong dalan. Nag-ingon diri sa Salmo 22 o Salmo 119, 105. Ang iyang pulong mao ang atong kahayag. Ug nag-ingon po diri sa Salmo 32:8 nga ang iyang pulong mao'y atong gabayan diha sa atuang journey. So wala di tay kaadtuan kung wala ang pulong sa Dios. Mao man ni siya ang atong mapa, magbadlong, magpahimangno, maggiya ug magtultol sa atong pagaadtuan. Dili ta makaabot sa atong destination kung wala ang mapa. Diba? Nakikita mo pareho atong nag-travel nila pastor 5 mikabuk padulong sa Bantayan Island. Ang among pagbiyahe gikan sa Bugo padulong sa Bantayan gabi na. So kung walay mapa nga igiya sa katong magdala sa bards, dili may makaabot sa destination. So sa atong life ang atong mapa ang Bible. Kay tungod mauni siya ang magiya kanato. So kung ang Bible ang atong mapa, tan-aon lang ba ni siya nato? Ato lang ba ni siyang tan-aon? Ato lang ba ni siyang basahon? Kay nagingon man ang Joshua 1:8 nga atong basahon ni siya adlaw o gabi. Ug ato kining i-meditate. Pasabot sa i-meditate, atong hinuklugan, atong i-apply sa atong day by day nga kinabuhi. Ang kinabuhi manggod nato, dili ni nato siya ma-enjoy kung wala tay trials. Di ba? Naay challenge ang kinabuhi panahon sa trials igsoon. Diya nimo ma-experience unsa kalisod, unsa kabuutan, unsa kagamhanan ang Dios panahon sa trials. Nakabasa mo atong pulong katong si Jesus Christ natulog panahon sa travel nila. Katong sa mga disciple niya, iyang mga 12 disciples, nitabok sila sa Jordan River, niagi og bagyo ang ilahang bangka nga gisakyan. Pero natulog lang si Jesus Christ. Sa panahon sa atong mga kalisod, siguro makaingon ka, asa naman ka Lord? Naara ang Diyos igsoon. Nagulat lang siya nga imong tawagon. Gusto lang sa Diyos nga mutawag ka sa iya aron ka iyang pagatubagon. Sa atong journey dili permanente hayahay, di ba? Sa matag adlaw igsoon daghan kay circumstansya sa kinabuhi. Pero ang ato lang ding sekreto diya mag-enjoy lang gyud ta uban sa tabang sa Dios. Kay ang tabang manggod sa Ginoo imong masinati panahon diha sa imuhang pagbiyahe.
Magbiyahe ka nining kalibutan na daghan og mga pagsulay, mga balatian, mga problema nga kung unsa karon ang problema karong adlaw, lahi na pud sunod adlaw. So inana lang ang kinabuhi igsoon. Ato gyong gikinahanglan ang pulong kay diha man ta madasig. Ang pulong sa Dios mao man ni siya ato ang kusog nga makapadayon ta, makaabot ta sa journey nga atong padulngan. So sa ikaduha, mao kini ang Espiritu sa Dios. Una, mapa, kaning Bible. Ang ikaduha, nagkinahanglan ta sa Espiritu sa Dios. So paano man ang Espiritu sa Dios, mabasa na to sa Roma 8:26. Magbasa ta. Roma 8:26. Nag-ingon diri ang pulong sa samang paagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa Espiritu kay dili kita mahibalo unsaon pagampo. Ang Espiritu mismo mao ang mga liupo sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay sa pulong. So, we need to pray. Gikinahanglan da ita mag-ampo igsoon para ang balaang Espiritu sa Dios atong masinati. So, kung dili ta mag-pray, dili na to ma-feel ang balaang Espiritu sa Dios. Mao man to siya ang magdasig bisan sa mga kalisod nga atong nasinati sa kinabuhi. Mao man to siya ang magdasig sa ato nga mupadayon ta sa ato ang biyahe. Kay naga-travel lang man ta niining kalibutana. Kung wala tay prayer, wala man tay kusog, wala man tay power nga mupadayon. So diri di ta mukuha og kusog. Ang balaang Espiritu ang magtudlo nga unsaon na to nga mo pray ta. So kaning nakasulat sa Ephesians 6:18. Basahon na to. Sa Episo 6:18. Nag-ingon diri ang Episo 6:18. Buhata kining tanan diha sa pagampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa Espiritu tungod niini pagbantay kamo ug lahutay gayud pagampo kanunay alang sa tibok balaang katawhan sa Dios. So gikinahanglan ang prayer igsoon dili lang sa imong kaugalingon kundi sa matag usa. Nakadungog mo in times naga-pray ko igsoon, dili lang ang akong kaugalingon, dili lang ang akong pamilya ang akong ginapray. Kung pwede pa lang isa-isahon ta mo, tungod kay mauna siya ang gikinanglan. Ang balaang Espiritu, maumang guna siya ang magtudlo sa imuha. Kinsa ang kailangan nimo iampo. Kung dili manggod ka magpray, dili nimo na siya masinati. Mauna siya nga, gikinahanglan nato na siya ang balaang Espiritu sa Dios. Nga maoy mudasig, mulipay, makabaton ka og joy sa imong kasing-kasing panahon sa kalisod. Tungod, naka-feel ba mo nga in times nga naamoy mga problema, malipay ka human sa imong prayer? Many times na nako na nabuhat igsoon na ako'y mga problems nga ginatubang sa kinabuhi. Naguol kaayo ko, worry kaayo ko. Ako nang iampo igsoon. Pagkahuman, muragan iko gibuhusan og tubig. Lami ka imong bation igsoon. Kung wala pa na nimo na sinati i-experience na igsoon, lami ka imong gibati, naguol ka karon, nagproblema ka, naaman na siya. Pero human nimo og pray igsoon, mababati nimo ang balang Espiritu sa Dios mo ay naga-comfort sa imong kinabuhi. Tungod kay tinuod man ang balaang Espiritu. Mao man na ang gibilin ni Jesus Christ. Human siya ni kayab dito sa langit. Mao na siya ang mag-comfort sa atong kinabuhi. Mao na siya ang maglipay, magdasig sa atong kinabuhi. Kung unsaon nato, dili manggod ta makakaya kung wala ang balang Espiritu sa Dios. Mao na every day, night and day, please mag-ampo ta igsoon. Dili gyud nato kaya. Mag-inampo ay ta igsoon. Mangayo ta kanunay og tabang sa balang Espiritu sa Dios. Mao ni sa atong pagbiyahe, gikinahanglan nato ang prayer igsoon. Tungod kay mao ni siya maghatag kanato og strength
nga mulahutay ta. Di ba maningon diri ang Episo 6:18 nga mag-inampuay ta para makalahutay pud ta. Kung dili ta mag-ampo igsoon, makuan nang ta pila lang nga mga gaan na nga mga pagsulay matumba na ta, dili ta dali-dali makabangon tungod kay wala tay prayer. Muna, we need to pray day and night ang atong gikinahanglan igsoon. Wala man nagkinahanglan ang Ginoo og pila ka oras. Ang gusto lang sa Dios sincero nga mga pag-ampo. Diha siya mamuhat igsoon. Many times na nako gibati nga dagko nga mga problema about sa akong mga anak, about sa among relasyon ni pastor, sa Ginoo ra gyud ko mohilak igsoon. Hilak sa Dios, dangoy-ngoy sa Dios. In times na ako'y mga problema sa akong mga relatives, ihilak ra nako na sa Ginoo igsoon. Mabati nako ang pala ang Espiritu sa Dios, tinuod siya igsoon. Dili siya tiaw-tiaw na experience nako sa akong life igsoon. In times of prayer, diha nimo masinati nga pag human nimo og pray, isog na ka. Mubarog na ka sa mga temptation nga mulabay sa imong kinabuhi. Siya, kanindot nimo asawahon kung dalaga pa ka. Unsay gitubag nako igsoon, in Jesus name, Satanas pahawa. Ana akong gitubag. Tungod before ko naglakaw sa mong balay igsoon, naga-pray jud ko. Una ko mulakaw. Ni kuan ko siya ni dagan. Kay ningon man ko siya, dako kay akong tingog. In Jesus name, Satanas pahawa. Wala kay luna sa akong kinabuhi. Kaya mura ganig siya nagpadungog-dungog tungod sa nakita daw niya sa ako gihan daw kay ko. Nian ako sa iya, kung dalaga pa lang daw ko, kanindot nimo asawahon. Day, uy, kay bisan buntag kaadlawon, mangumpra ka, pagkahapon, makitaan pod ka nako, mangumpra pod ka, mabuhi gyud nimo imong pamilya. Ang ako lang tubag sa ako sa iya, in Jesus name, Satanas pahawa. Kay gusto nako ang akong kinabuhi, nga sa una nga daot, giayo na sa Ginoo, dili ko gusto nga mabulingan. Mao jud na ang ako ang unsa. So, kung wala kay unsa igsoon, wala kay prayer, dili jud ka makabarog sa mga temptation. Ang akong mga anak, siginging ato na time, dako na siya high school, gisultihan ako siya. Mauto siya akong giopinan. Wala na ako giopen kay pastor kay dili pa siya magtutuo ato na time. Dili ko gusto nga ma-open siya nga basin magunsa siya og dautan nga huna-una. Pero akong gitugyan sa Ginoo. Tungod kay ang tanan man gud circumstance sa kinabuhi nakita man gud na sa Dios. Muna gikinahanglan magampo gyud ta igsoon. In times of testing, mga temptation, dili ka kabarog igsoon. Tao lang man ta. Pero kung mag-pray ka igsoon, ando na kay power mo atubang sa mga testing sa kinabuhi. Kanang mga mga pagtintal sa kaaway sa kinabuhi. Kay sultihan ta mo igsoon sa among kinabuhi ni pastor, dili gyud mi perfect nga magtiayon. Dili mi perfect. Ang akong mga anak dili perfect. Ang akong kinabuhi dili perfect, pero nagasalig lang ko sa balang Espiritu sa Dios. Ang balang Espiritu sa Dios, mao na siyang magtudlo. Many times nako nag-pray, kanunay nako ginaon sa Lord, Lord, let your light shine upon me. Nga mahimo kong panalangin nimo, dili man ko makahatag kanimo financial, pero ang mga pulong nga akong pagabuhian, mahimo kining panalangin sa imong kinabuhi. Jesus Christ, mo'y naasa ko ang kinabuhi. Ang tanan na kong ginapamulong, ang tanan na kong gibuhat, ako yun yung gitugyan sa Ginoo ang tanan. Ang ako lang yung gipangayo nga, ang iyang kahayag, mo'y mudanag sa akong kinabuhi. Nga dili ko mahimong tunglo sa akong pamilya, dili ko mahimong tunglo diha sa akong bana. Kaya nga akong bana, love jud ko ana niya. Times of temptation, love jud ko sa ako ang bana. In times of temptation, mubarog jud ka, tungod kay nakita pod nimo nga ang imong bana, ang imong mga anak nagmahal sa imuha. Una gyud ang Ginoo nga nagprotekta sa imuha ba, nga gina-desire nimo sa imong kasing-kasing nga kanang Lord, mahimo kong panalangin sa uban. Mao man na siya nga ginapusulti nako sa matag prayer nako na dungog sa una. Times mag-pray morning manggod naga-pray mi dito sa church unya og corporate prayer naga-pray mi kada Sabado. Tungod kay gina-desire nako, dili man ko perfect pero
akong ginapaningkamutan nga okay lang sa ako ang masakitan, never nga ako ang magapasakit sa uban. Mao gyud na akong gipangayo sa Ginoo. Tungod gusto nako nga ang himaya sa Dios mo'y makita sa akong kinabuhi nga si Jesus Christ mabayaw dili ang akong pangalan. Mo na akong ginatinguha. So bless kayo ko nga nagamit ko dinhi sa church nga isa ko nga makashare sa inyo sa pulong sa Dios. Kay ginatinguha gid nako nga mahimo kong kabahin sa pag-share sa iyang pulong. Dili man ako masulti tanan, apan manghinaot ko nga masabtan ninyo. Kaya ang tanan ako ang ginasulti dire, tinuod ni siya igsoon. Walay tumo-tumo ni ani. Nahitabo ni sa akong life for almost 33 years na nakong pagpangalagad sa Dios. Dili man ko perfecto pero nasinati gyud ako ang balang espiritu sa Dios. So dirita sa ikatulo. Tulo lang man ni akong punto igsoon. Ang ikatulo, gikinanglan nato sa atong pagbiyahe ang pagkaon. Gikinanglan nato ang pagkaon sa atong pag-travel nining kalibutana. So sa atong pag-travel, ang kabahin ni mao ang atong pagkaon. So paano man nato ni masupply sa atong travel, sa atong journey nining kalibutana nga nagkinanglan man ta og mapa, nagkinanglan man ta og balang espiritu sa Dios. Ang mapa mao na siya ang Bible, ang balang espiritu sa Dios kanang atong mga prayer. So ang ikatulo kining pagkaon. So basahon nato ang John 4:34. Juan 4:34. Nag-ingon diri ang pulong sa Dios. Si Jesus Christ nag-ingon niini. Si Jesus mingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa paghuman sa bulaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo nga upat pa ba ka bulan una moabot ang ting-ani? Apan tan-awa ninyo ang kaumahan, hinugna ang mga bunga ug husto ng anihon. So, kailangan gyud nato buhaton ay nag-ingon man diri si Jesus Christ nga ang pagkaon daw nato ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. So paano man ang atong service, ang atong paghimo, for example, nakadungog na ta sa pulong sa Ginoo. Unya, giunsa nimo ni pag-apply sa imong life? Isip kuan nag-travel ka dinhi nining kalibutana, ang pulong sa Dios na ana. Giunsa nimo pag-apply sa imong life ang pulong sa Dios? Mao ni siya ang pasabot ni Jesus Christ. Kay ang iyang pagkaon mao ang pagtuman sa nagpadala sa iyaha. So ang pagtuman sa iyang amahan nga mo'y nagpadala diri sa kalibutan. So ang ang pagtuman sa pagsugo sa sugo sa Dios nga ang atong kinabuhi makauyon diha sa iyang kabubuton. So every day nga atong ginabuhat, ato day na siyang ginaunsa sa Ginoo nga kabubuton ba niya? Kay base ng atong ginabuhat dili na kabubuton sa Dios. Mo na nga gikinanglan nato ang pagkaon. So ang pagkaon nga ginaingon dili lang ni siya sa physical, kundi diha sa atong spiritual nga pagkaon. Ang journey nato diha sa pagkinabuhi nining kalibutana nga ang kabubuton sa Dios ang matuman, dili ang atong kabubuton. Sa ato ang pagpangita og pagkaon nga physical, dili man na siya sayon, haguan man na nimo, trabahuan man na nimo. Pero anaa ang kalipay sa Dios kung imo siya kanunay tawagon. Tungod kay kung tawagon nimo si Jesus Christ, panahon sa imuhang pagkinabuhi, aduna man siya response sa atong life igsuon. Tapos in times makadungog mo sa pulong sa Dios igsuon, paning kamuti nga inyo kining matuman. Dili man na siya sayon igsuon. Matuman ninyo ang mga pulong nga gisulat dinhi sa Bible, pinaagi sa prayer. Sama sa kong kinabuhi igsuon, dili man ko holy, holy. Si Jesus Christ lang ang holy. Sa akong mga anak, kanunay ko nagamay may Bible lang igsuon.
Dili ko nagakasaba og kanang mga sakit kani nga pulong. Bible lang. Ayaw gyud in times nga masuko mo, ayaw gyud gamita ang mga pulong nga tunglo. Gamita ang pulong nga gugma. Kay mobalik gyud na sa imuha og sa imong mga anak. Maun gyud na ang akong gigamit igsuon. Dili ko perfect nga nanay, dili pud ko perfect nga asawa. Pero ambot maingon siya, buutan daw kay ko. Buutan mangaway man ko. Pero grasya lang gyud tanan sa Ginoo. Kay ako mong desire sa akong heart na may mong panalangin sa uban. Nga in times nga akong mga anak mag-share sa ilang problema, ningon lang ko nga himua lang ang kabubuton sa Dios. Kay kung kabubuton sa Dios ang imong gihimo, Ginoo ang bahala ana. Kay in times sa mga pagsulay, kabubuton lang gyud sa Ginoo yung himua igsoon sa imong pamilya. Ayaw gyud pagbuhi og pulong sa imong mga anak nga makadaot. Sa imong bana, ayaw pagbuhi og tunglo. Panalangin ang buhi igsoon. Ingnon nimo ay praise the Lord, kabuutan ba nimo dudong? Ngod kay imo man ang gisudlan, imong atubangon ang mga circumstansya sa kinabuhi. Sama sa kuha ba, dili man magtutuo si pastor sa una. Palahubog na siya, sugarol. Pero kabalo ka, paubos lang jud ko igsoon. Sekreto diha paubos o prayer. Pasensya, tungod kay naaman ta, nion sa man ta, nagkuan man ta sa kabubuton sa Dios nga, dili ta makig unsa sa mga dili magtutuo. Ako man ang giunsa ba akong gisupak. So, gidawat na ko ang consequence. Magantos ko sa iya nga palahubog. Magantos ko sa iya nga sugarol. Siya nagtudlo gani sa kuag madyong. Hawod ko madyong anak. Hawod ko, pwede ko ibato diha sa gawas. Pero kabalo ka igsoon, giusab mi ni Jesus Christ. Siya nagtudlo sa kuha, unsaon pagsugal, pero wa siya nagtudlo sa kuha inom. Jadi man ko, human naman to, gibiyaan naman to nako sa una. Pero, grasya sa Ginoo nga ang tanan, iyang gihinay-hinay o bago among kinabuhi. Ang unsa lang gyud igsoon akong iidasig sa inyo ha. Kung unsa inyong nadungog diri sa pulpito, tabangi inyong kaugalingon nga inyong ikinabuhi ang pulong sa Dios. Nga ang kahayag sa Ginoo makita sa imong kinabuhi, sa imong mga anak. Labi na sa atwa inahanta, kita ilang idolo. Ang bata nato 80% sa bata atua, 20 lang ang sa papa. So unsa man ang nakuha sa imong anak nga mga kana ganing iyang mga katakos gikan sa mama halos. So kita man ang mama dapat ang kahayag sa Ginoo naa sa tuwa nga ang atong mga anak mapanalanginan sa atong mga pulong sa atong buhat. Ato lang nang sugdan igsuon. Kay ako sa diyang nagunsa ko ako lang gisugdan na kanunay ko nagahangyo sa Ginoo, Lord, dili good nako kaya, pero tabangi ko. In times of prayer, hangyo ang Ginoo. Kay nakita gyud ako na igsoon. In times of prayer, imong hangyoon siya about sa imong maatubang nga mga circumstansya sa kinabuhi. Tabangan man ka sa Ginoo. Ako ang anak upat baya igsoon. Lahi-lahi na silag taras. Pero sultihan ta mo igsoon, ako lang nang gitugyan sa Ginoo. Nya, nakita po nako sa ila, kay moingon man sila nga, proud jud ko nga mama nako, nanay nako siya. Makita man ako sa ila. Katong akong anak nga si Hana, ang iyahang iya ganing kuan gani pag-graduate, katong iyahang unsa gay nang pangan-ana nga mo graduate kan maghimo kag thesis. Ako og si pastor ang iyang gibutang sa thesis. Proud siya nga nahimo mi niyang ginikanan. Proud siya nga naa siya ginikanan nga susama kanamo. So iunsa ninyo sa inyong kinabuhi nga dili man ato mabuhatanan tungod kay sa kalisod, tungod sa mga trabahoon sa matag adlaw. Ang sikreto lang yun diya igsuon, prayer. Ayaw jud buhi sa prayer. Sultihan ta mo igsuon, bisan nagapray na ko buntag, udto, pag-pray ko igsuon, mag-pray pa ko ana. Isa-isahon ako nag-pray akong mga anak. Dili man nato na sila ikambyo, pero ang Ginoo ang mukambyo ana. Unsa man ang naa sa kasing-kasing sa atong anak,
Ginoo ang mukambyo ana igsoon. Itugyan lang na siya. Pati nang sa atong bana, itugyan lang na. Experience yun ako na kanang akong bana. Giusab na sa Dios dili sa akong kusog. Giusab niya sa akong mga pagampo. Iproseso manggod na igsoon. Muna nga i-challenge ta mo. I-exercise yun ang prayer. Lami ang prayer sa kaadlaw. Buntag. Nindot kayo ang prayer. 4 to 5 sa kabuntagon. Labi na tulog inyong bana. Pag-pray mo. Kung pwede, mugawas mo sa kwarto, dito mo sa CR. Kung wala mo'y sekreto nga pag-pray mo. Ma-experience ninyo ang balang espiritu sa Dios nga mo'y magatudlo sa inyong kinabuhi. Dili man diha-diha apan inyo yung masinati. Kung unsa akong nasinati nga milagro igsoon, masinati pud na ninyo. Tungod kay ang atong Ginoo isa lang. Si Jesus Christ ang atong Ginoo. Gamhanan siya nga Dios. Mukambyo siya og kinabuhi. Nya kana lang akong ka-challenge sa inyo ha. Ug manghinaot ko nga masabtan ninyo. Ug ang akong wali inana lang siya kambo. Nya manghinaot ko nga kini makatabang sa inyong kinabuhi. True experience lang ni sa akong life igsoon. Kay sa tinuod lang ang akong life, dili yun siya puto sa gugma. Bunga ko sa guba nga pamilya. Mao na akong ginasulti sa akong mga anak. Never na ko na-experience nga gilab ko sa akong papa sa pagkabata nako. Ang ako lang na-experience, ang akong lola nga nagpangga sa akong kinabuhi. Puno ko sa insecurity. Kanang ma-insecure ko nga sila na ay mama, sila na ay papa, ako wala. Pero kabalo ka igsoon, panahon sa eskwela, dili jud ko magpabitin. Kanunay ko mag-study para dili ko mabitin sa eskwela. Tungod kay wala ko'y mama, wala ko'y papa. Muna, ginaunsan ako akong sarili nga wala man ko'y mama, wala man ko'y papa, walay nagpangga sa kuha. Naman ko'y lola. Akong lola, love kay ko sa akong lola. Muna nga, ang unsa nako puno ko sa kasuko, sa kaligut-gut, suko ko sa kong mama, suko ko sa kong papa, kay wala sila nagpangga sa kong kinabuhi. Sadyang nasabtan ako ang pulong, katutanan igsoon, mga kasuko, mga kaligut-gut, kalagot, mga pagdumot, hinay-hinay to siya giiris sa Ginoo. Tungod kay ako mang desire, nga Lord, tanggala akong kasuko sa akong mama o papa, nga kung pwede pa lang nga imo silang kasabaan kung nasa mong atubangan ba, patuga-tuga man mo panganak, nga irang ibilin, ana ba? Pero, kabalo ba mo igsoon? Ang tanan na kong mga kaligut-gut, kalagot, kasuko sa kong ginikanan, gihinay-hinay tug iris sa Ginoo. Unsa ang nakairis ato? Ang pulong sa Dios. Ang mga pag-ampo. Maulang na akong gibuhat igsoon. Kay kabubuton manggod sa Dios ang kailangan natong i-apply sa atong kinabuhi. Dili manggod kabubuton sa Dios nang magdumot ta. Dili kabubuton sa Dios nga masuko, maglagot ta nila. Panahon sa imo ang kalisod, ay numduman nimo imong mama o papa nga ang imong sudan asin. Tinuod experience na ko na sa kong life. Elementary ko ang akong nakasudaan ko og asin. Bagong haon nga kanon ni butang sa bowl, butangag tubig, butangag asin. Experience ko na sa akong life. Mahinumdum ko sa akong ginikanan igsoon. Na ako sa akong lula magputos sa kalagot akong kasing-kasing. Pero gina-challenge na ko ang akong kinabuhi sa pulong sa Dios. Kay 8 years old pa ko, na-open naman akong mind sa Bible. Muna gipasalamatan ako ang Dios nga gikambyo ang akong life. Kay kung ang akong kinabuhi puno sa kasuko, sa kaligut-gut, sa pagdumot, dili ko inani igsoon. Kung didto lang ko nagpabilin sa gapos, sa kasuko, sa kalagot, sa kaligut-gut, dili ko makashare sa pulong sa Dios. Dili na ko kaya mo barog dire igsoon. Tungod kay na experience ako amanggong gihatag anan sa Ginoo. Totally surrender. Unsa man ang naa sa imo karon nga mga nagapos sa imong kasing-kasing, isurrender lang na sa Dios igsuon. Kaya ang Ginoo hinay-hinay magtangtang ni ana. Dili man na sayon, pero ginaproseso niya ang dagan sa imong kinabuhi.
So manindog ta igsoon, ay unya na magpray sa ta, magampo sa ta. Father God, in Jesus' name, salamat o Diyos sa imong pulong. Salamat Lord nga nabatbat ang imong pulong, ubanikin o Diyos nga maghatag og kinabuhi sa matag usa kanamo. Lord, tabangi ang matag usa nga diin ang imong pulong mo magpabilin sa matag kasing-kasing ug hunahuna. Among pangayoon ang imong panabang nga ikaw ang mag-drive sa among matag kinabuhi. Lord, ubani kami, tabangi kami sa matag adlaw nga journey sa among life. Among gikinahanglan nga ikaw ang mag-drive, ikaw ang magmaniobra diha sa among kinabuhi. Ubani kami sa pag-atubang sa matag circumstansya sa kinabuhi. Wala kami mahimo kung wala ka. Kanimo lamang kami magadepende, Ginoong Hesus. Salamat sa imong pagabuhaton. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' mighty name we pray. Amen.